Hola a todos, katauhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw di karon nga Sabado, Abril 25 sa tuig 2026 ug karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Marcos, usa ka ebanghelista ug siya usa ka tinun-an ni Pedro. Karong adlaw usab akong itimbaya ang akong manghod nga nagasaulog nga si Sunshine Pudyutan nga nagasaulog sa iya ang birthday sa iyang ika-31 nga birthday. Busa ngadto kang Sunshine Pudyutan. Happy 31st birthday kanimo karong adlaw. I hope nga padayon ka sa imong pagkabuutan nga igsuon, pagkabuutan nga anak ug pagkabuutan nga asawa ngadto sa imong bana nga si Rebok Aguirre. O ako rin usab nga belated nga birthday greetings ngadto kang Reverendo Padre Daryl Rosales, ang COO sa DXDD, o at the same time siya pud ang Padre Cura sa parokya ni Senyor San Miguel Arcangel sa Tanggob, sa siyudad sa Tanggob, tungod kay niadtong adlaw nga Huwebes, Abril 23, siya man nagasaulog sa ika-40 nga birthday. Busa kang Father Darrell, belated 40th birthday kanimo, Padre. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan ng nato nga naminaw karon ang mga pamilya, sila nga ana ay mga gipangbuhat, while naminaw, sila nga nagbiyahe, while naka-tune in, sila usab nga ana silang panimalay nga naglantaw sa FB Live sa DXDD. Pangigsuon ni adlaw nga Sabado, Abril 25, arita sa atuang ebanghelyo. Nga atong pagkakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuo o magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-lain nga mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios ug nanlakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo ug midason sa katinuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Nga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ang atong ebanghelyo karon atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 hangtod sa 20. Mao ni siya ang katapusan nga kapitulo sa ebanghelyo ni San Marcos. Ang ebanghelyo ni San Marcos ana laman siya 16 ka kapitulo. Ug ana na po usab kita sa mga katapusang bersikulo sa katapusang kapitulo sa ebanghelyo ni San Marcos. Di naghisgot kanato sa usa ka eksena, the scene before Jesus ascended into heaven. So si Jesus before siya nga ningsaka padulong sa langit, dili iya gipasaka, siya ningsaka because kay gamhanan man siya man Ginoo. So before si Jesus ningsaka padulong didto sa langit, naghatag siya og mando ngadto sa iyang mga tinun-an nga giingnan nga kinahanglan nga sila isangyaw nila ang maayong balita sa tibuok kalibutan ug ana ay mga timaan nga ana kanila ang gahom sa Ginoo. Ang mga tawo nga makita nining maong timaan mutuo sila. Usa niini ang paghingilin sa mga yawa, pagsulti og lain-lain nga mga sinultihan. Unya dili maapektuhan kung makupot og halas, dili usab maapektuhan kung makainom sila og hilo. Unya naay sila gahom nga makaayo sa mga masakiton. Mao ning mga timaan mga igsuon nga
Kung ang mga tawo nga makita nila nga nagbuhat dining maong mga timaan, mutuo gayud sila. Apan ang atong pamalandong karon mga igsoon, dirita sa mga pipila ka mga punto nga kini bitawng pwede natong mapamalandungan usab diya sa atong kinabuhi. Una nga punto mga igsoon, kining giingon ni Jesus nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. The disciples were commanded by Jesus to go to the whole world and to preach the good news. Ang isangyaw ang maayong balita. Ang mga tinun-an, giingnan ni Jesus nga isangyaw ang maayong balita. Ug ang maayong balita mao gayud ang kaluwasan nga maangkon sa tawo nga motuo sa Ginoo. Kikining kaluwasan gihatag ni Jesus ug nakabot ni Jesus gihatag alang kanato pinaagi sa pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. So ang itong isangyaw din mga igsoon, mga maayong balita. Dili balita na makaguba sa atong isig katawo. Because Jesus commanded His disciples, and remember that we are also disciples of Jesus. Mga disipulo man kita sa Ginoo, mga tinun-an man kita sa Ginoo. And so, ang isangyaw nato ang maayong balita. Now let us check ourselves. Ang ako bang isangyaw ang maayong balita? Or ang ako bang isangyaw balita nga makaguba sa usa ka tawo? Kaya kung ang atong isangyaw dili maayong balita, then dili data tinun-an sa Ginoo. Or kung atong isangyaw dili maayong balita, then wala ta nagtuman sa sugo sa Ginoo. Yes, ang maayong balita mao ang kaluwasan nga atong maangkon. Unya maangkon nato ang kaluwasan kay kini libre man siyang ihatag sa Ginoo. But at the same time, we have to work for it. Muna giingon sa sa usa ka santos ba nga pray as if everything depend on God. And then work as if everything depend on you. Pag-ampo nga murag ang tanan nagadepende sa Dios, pero trabaho usab pading kamot as if tanan nagadepende sa imo. We have to balance, no? Because salvation mga is ang kaluwasan is both a gift magid siya. Regalo, gasa magid siya sa Ginoo, but at the same time, it is also a responsibility. Meaning to say, we have to work for it. Maning kamot ta niini. So if ang ana ang maayong balita, kaluwasan nga regalo paning kamutan, so, kung ang atong gisangyaw dili maayong balita, then magbag-o maning kamot ugnan ang baba nga ang masangyaw ang maayong balita. Kay usa ni siya sa mga atong alang kanako usa ka pinakakomon kaayo nga itong daotan nga buhaton bitaw kay nagtuot nga dili makaapekto but may igsuon sa ebanghelyo pa lang karong adlaw. Preach to the whole world the good news. No other news na atong isangyaw kundi ang maayong balita isip mga tinun-an. Kana mga igsuon, nindot nga atong pamalandungan. Kay dili tanang istorya nga atong madunggan nagdalag kawatuoran. Maski sa Biblia, daghang mga istorya nga atong madunggan gikan sa mga tawo, but it does not kanang tell or dili siya maong kamatuoran. So angay nato ning pamanandungan mga igsoon kay nagtuo ta nga mao to siya pero dili di ay. Again, kita gihagit sa ebanghelyo karong adlaw to preach always the good news of Jesus. No other news ang maayong balita sa Ginoo. Kung atong isangyaw isulti sa itong silingan, atong isangyaw sa itong mga kauban sa mga ubang mga tawo, dili maayo, then, or atong i-check kung kini ba nga isangyaw, haong ba ni siya sa kaluwasan nga akong maangkon pohon, pinaagi sa gracias Ginoo, pinaagi usab sa akong pagpaningkamot. Kini ba kung isangyaw, maayo ba gini siyang balita? Kini ba kung isangyaw karon mga igsoon, mao ba gini balita nga magdala kanako sa langit ug maka tabang sa akong isig ka tawo? Kay kung dili, ay dili siya maayo nga ipadayon. Remember mga igsoon, ang dila walay bukog. Pero kung ang dila na mo
muhatag og samad, mudulot gina siya padulong sa kasing-kasing. So mga igsoon, dira tataman sa itong pamalandong karong adlaw. Again, we are reminded by the gospel today to preach the good news. Always the good news. Always the good news. Mga igsoon, di nila kukutob sa akong pamalandong ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus, ang nga ginatong paminawon, pamalandungan, o paningkamutan nga puyan di sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanumdaplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa tingbunga, siya muhatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Ako da usab nga pagtimbaya ngadto nilang Dave Bacchus, ngadto nilang Lance Lobidica, ngadto nilang Kenneth, ngadto nilang Gerald, ngadto nilang Ate Lucy, nila ni Frelin, nila Nanay Bibeta Bertulfo, ngadto ko sab kang Ate Maricel Arnoza, ngadto usab kang Ate Emma Albios nga may kapilya coordinator sa kapilya ni Senyor San Agustin Lower Montol, nilang tanan ug sa uyang mga kauban kay nahimo kayo magmalampuson among gihimo nga pag-blessing sa mga kabalayan nga sakop sa kapilya ni Senyor San Agustin sa Lower Montol. 3 days gito namo nga pag-blessing, no? Nagsugod mi og 13, nagsugod mi og 20, unya 22 o 23, no? Titibuok buntag raman. So naghimo gyud sa magmalampuson mo nang salamat kayo ni ate. Nilang tanan nga akong gi-mention nga ningkuyog usab kanako sa pag-blessing sa mga kabalayan. Nga tuoday usab ngadto kang Ate Aida, no? Salamat kayo sa tanan nga taga Lower Montol. Salamat kayo sa inyo ang pagdawat sa o pagsanong sa tong mga kalihukan, labi na ang pag-blessing sa kabalayan atol nining or sulod nining tuig sa Jubileo de Diamante sa lokal nga simbahan sa Osamis. Mga igsunuban sa Pangiliya, sa itong mahal nga patron, Senyor San Vicente Ferrer, o sa itong mga igsunuban sa Pangiliya, sorry kay, basta mag-ampo ko din sa parokya, dira mo yung magsugod no, uban sa Pangiliya sa mahal nga patron. Pero mga igsunuban sa Pangiliya, sa itong mahal nga inahan, ang gisangpit natong mga misa-misno nga beren sa kuta, ang Diyos unta, magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping, ug kay Dios li siempre bendiga.